Sir! Ano natin eh? Kung naman ka, wala sa ato. Uy! Asa di, ako lilo. Ay! Kita katanang, at ako lilo? Huwag kang manlilo na po. Pero oh! Oh! Natagak ka na ako pag gitik-gitik ni berting ni mo. Lamat ka na nga. Di ba, Binte, taad lang ko ni mo. Wala, kaltula ka dito. Ako po na ako, hatag ni mo. Di ba? Hatag ni mo ka sa ding. Asa mo na ako, patakaday? Ako patakatanang, wakang kita tanang. Tara sir, Ano nga ang matanilya? natagak lagi kay mabawag mong bulsa. Yay. Kini. Gaano ka biting ha? Uy! Wala naman lagi ni kwata! Tanang imo kuha ako kwata tanang! Ako na yung kwadaan. Kay gabatan berting, papak ko. Uy! Ako na kwata tanang! Ang nila tanang! Wala ko matang ka tanang ko! Ang nila tanang! Wala mo na imo tanang! Ang nila tanang ba? Tanang! Ang nila tanang ba? Kung nagka-okay yun mo ilang isay. Kumbati lang. Nya ayaw di pagpaka-stress. Unya ka nang gibuhat na ko nimo, muna mo ipabuhat ng isay. Tanang. Pero sa man day kalal ka tanang gawan tanang. Oh, hapit na oy. Minawon ko nimo tanang. So ay na lang mingaw-mingaw gud. Ibaw kasi tanan man gud. Temporary ra man gud ta diri. So, kada kung wala na ko, wala na say lain nga mabuhat para sa ko diha nimo. Ana lang gud. Ay lang jud pagpaka-stress o kanay mong tambal. I-maintain jud na, ha? Oo tanang. Nabitos birting, panawag lang. Salamat kay tanang ha. Painomdom na ko ha. Wala na sir, oy. Salamat sa kaayo, sir. Kamu tanang ba, kamu building. Tako kay mo katabang nako ato panahon pandemic. Kamu la jud ako matampit kay ako naon ta ko palinti ni Michael layo man ako pag nito adtuon kay alon mag-uli amo may kabubuton tanang. Kamu la jud ako maduol. Okay na, sir, oy. Musikat amo da birting. Ay, butay! Lami na kayo, upili. Addicts TikTok. Ubatil gina siya. Asa mo Ano una to, jud sir? bitin palingaw jud imo kabuhi. Taha, ang imong maintenance ayaw gyud ta na i-escape. Ang imong deodorant sa high blood, imong heart, ang imong vitamins, ayaw gyud ta kalimot. Oo tanang. Basta ha, mauna to. I miss you, sir. I meet you to tanang. Miss you, kapila ko ha. Apil na lang da building, oy. Continue to TikTok, oy. Saan na mag-tiktok pa saan na? Hoy! Ubat ni tanang di pagtiktok Ali, sir, TikTok pa, sir. Apel ko. Oh, lagi. Sige! TikTok ta! Sige! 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 Ano ko? Ay ko na. Sige, kailangan ka na laban ni tanang. Left, right. Go! Sa pali, Kung naman ni kayawang itim, kasi nahawak ato ani, oy! Ano man ni, iyay man ni, anak. Ubatil siya, kondisyon na kayo siya. Padungan niya na tiktok kasi hawak. Ako dito na ni. Sa ato TikTok ni Tikoy. excited in check. Excited mo lang eh. Ato sa nisay lang tayo. Sige, normal kita naman. Gawat kwintat bilting. Makita ni. Kung ako kwintat. Ayun, ay no, mailan ka dato ba? Yan na, oh, anak. Oh, behag yung ha? Sikat gina. Be a fucker face. Naku sa poker face, be. Tapos kasi, Limot mo ni kutot na tanang. Tigil na tanang. Di lang kayo kung atawa dito tanang. Makagitag bayabas at umusto. oh, nagduri na lang daw sa kuyabas, ha? Dala gitar-tar. Kamay kuha na. Ala, lagan. Na, narimaw ko sukot. Basta mo na lang, ha? Kumbate. Ako dito tanang. Sige, tayo. Oh. Sir, utay,
Pakalit lang nga tatanang. Maghapitan. Ha? Sige. Hinay lang. Ay ako ni titanang kay abi na lang kwento na nakutak kita. Ayun na lang. Abi pa lang. All. Apo ako lang katanang. Ay, pinag-pinaon. Ano ba? Ano? Tulitaw ba? Oh. Bismart! Oh. Kubati. Sanang, watay gastuan ni buwak. Daghan ni buwak kaniyo. Kanina lang sir, uy. Panguha mo diya tanang building kay ato na doon dito. Ano nga wala ta di na ta baba palit wala ta gato. Nang buwak ka. Hindot pa kayo mo binibot ang sabok eh. Daghan na ninyo kuha. Pamdaig ni. Oh, ato na ihatag ni kuan itay. Kani oh. Kini mo pang-wedding man ni oy. Pang-wedding. Napa. Mula dami anak kasal sa isaysad. Pero okay na uy. Ha? Okay na. Kini ni? Puni. Kani mga ping-ping ko timbre klaro kay. Kana indi ta siya color kana na. Kani white kay pang virgin. Man. Kani Gigi. Kumbati sir. Angay kani Sakto na siguro niyo. Klaro naman oh. Anak. Igo na daghan na nabiti. Mura siya ganang isay the virgin. Ako da na hatag ako itay. Di ba romantic ito? Tisang Okay, litaw litaw. Anak. Ayat yung Ano litaw yun litaw. Smart. ang smile na pakot. Para masugot yun. Oh, magkutanaw. Uy. Si Bikong o si... Ano lagi na sila diha? Lasay. Tinuoy di ang Tinuod yun say. Ayaw abdi. Oh, makukuha. Kabaan man ko, uy. Ayo. Oh, sir. Lagi ka, sir. Ayo. Oh, kata na nito sabot. Ulag. Ma. Wala sa. Gino. Boy! Aliyan mo! Sige na. Ay ba? Dali suod mo. Hoy! Asa man ka pa doon? Asa man ka pa? Asa ka pa doon? Hoy! Unsa man? Kinta man na tiya. Kinsa man ka? Mali magpanghinambog isay. Imo na uyab itay. Og imo na uyab itay. Pauli na lang ko oy. Ayo, sir. Ayo na, sir. Oh, Ayaw ba? Para mahilong na siya. Gaya po din sa ling. Ay, asam ni Dayana eh. Kali na diha, may alam. Para di ka makan. Pusugon ako. Kinayon lang. Sang bataa oy, siguro ni tikuwang. Kailangan rin sa buta rin. Okay. Sige. Papa ng siri. Nya, kung ikaw sanang kamu magigadaan ng sir dire. Kamu na desisyon na usaw na sir. Ato sa ni silang pangutanog sa kung nakahigugmaay ba ni sila kay mayroong madungog na to ba na witness ta ba witness. Okay. Saan kang? Punta na mama. Si mama man imong pangutan ka ng lalaki. Unsa man sir? Tinudanan na mong gibate sa akong inahan? Oh, bitaw sir. Oy! Isa bang mutana ba kang sanang? Uy, Berting.
Sama ikiniibo siyang mama. Di man ikigipungutan na si Sir man. So, Sim, discount man. Tengok sila. Ano ko eh? Sobra siya, uy. Ako sa tilas. Lingkod sa ako na ma. Lingkod ma. Taysa ma. Kadyon sa ma ha. Tanumon. Senang. Ipatuloy na si Sir. May naman gusto na kang katong kita. Ay, pinatilas. Pinabanako Ah, ba? wow. Bang si... Naman si mama gikilig. Ari si Rayus. Dapat nga na yung kwan. Barog sa... Sir. Barog sa... Atong bagsak tarong. Okay na ni Tabiding. Bati hayang ko ha. Kahapon nga. Ang bakit? Ah, Ati, Sir. hello. Ako patagay tanaga. Mula magkukulbaan. Bilting. Bakit, Sir? Bakit? Mamaya. Sige, Sir. Sunda ko. Tanay na ako ulit. Isay. Isay. Kasi ano ay kinalaos ng buwak ko. Pwede ba? Ako bilting na nako idea bilting. Na ako idea. Ana tudlo ako bilting. Bati ba na imo tudlo bilting oy? Isay. Itali na na, gaya yun eh. Wahi ka pa eh. Walay bihagay, bili na mama sa amo. Atong sarap. Kabada oy, dalian sa kay ka. Kay ba kadugay ka ni makaistorya? Hungaw ka nagipon? Salig lang mo babae na inyo hada. Alam mo dali ah. Di nilalim kay... Huwag manood ni. Na, impas. Dito mo. Ay, guys, sugtan na. Sugtan, ang ganda ng inyong. Sige na. Pila! Puna, sir. Puna, disgusted na. Sumpay itong tudlo. Isay. Kahanong pa ka sa una isay katong atudanti pata. Di ba? Tawag tika ka nang maday ko sa kera patak yung tika, nadidi ka mo takay, dugay lang kay ko ibog ni mo, itay oy, tako kay ko gugma imo, sukat pa una, antod kalong itay. Mata! Luyana! Siya! Kapiyong kapiyong! Saman na, ay. Pagani ko kasulti. Padayon! Isay, o imo lang kong tugton itay, nya ikaw ako madayon. Dili tagyod ka palabon. Nya dili ikaw patilhigon. Dili sa tika palungagon. May bogas. Ikaw yung bilting. Tamo ka diha. Dumo ka dakalti ko. Itoy. Lord ka, Miguel. Sagad ka, punino ka lang. Kanang maglamahag-lamahag ka ma. Kapiting English ka to. English ka. Taon ako tanang. The light of my life. Itay, you are alive of my life. Translate! Ikaw ako kahayan. Naway pagkapalo! Ngamudan ang kaimo.
lagi para patay mo na. Ayun naman lagi patay oy, boy, pagay na. Oh, kabawa. Kamu ba sensitive si kay mo? Kanta lagi na. Diskarte man eh. Unya mag-discuss tani noon. Uy, tungkol. Kamu ba? Isa ko ba pag-apil-apil? Istoryahan sa ako. Ka? Kung tinudanay jud na ang imuhang katuyuan, huwag pagduha-duha. Sakto na Si Bikong o si Bikong namatay sa Si Bikong Tama ba yan? usap si Bikong Ilang giapit, ilang kaabtik, ilis mo bayad sa utang mula noong tinituntan ang insik. Koot ang insik, walay mahimo, nangukot na lang sa ulo. Mika. Di ba ikaw Michael? Oh, ako. Oh, wala ka hinumdum ako? Ako pirmi dito inyo? Ah! Oh, Ano ka pa doon, sir? wala. Ako ato Bikong. Lago to Bikong. Dagan na kayo data, wala hatag ako ha. Unya, ani ko dili. Dagan. Dili na mahimo. Kay Bikong dili. Bayad sa iya data. Ako, terminate ako trabaho. Wala na ako trabaho. Na ako pultigi. Ato Bikong. Kailan ka Bikong mo? Oh, sir. Dito mo nga ni kugikan karon. Naano mo sa karon sa ilaha? Nadya! Oh, kuyugan ta ka na. Oh, bani ko ha. Sige, sir. Sige. Sige, sir. Lamat. Ato. Asa Bikong! Bikong! Nakunta man ni Bikong! Bangon! Saan yung utang Bikong? Nakunta ng kakong! Utang Bikong ako! Dili pwede patay na sa hospital! Bikong! Balik Bikong! Wala ang Bikong! Wala! Ayaw mo sa Bikong! Nabayad utang! Drama. Agi na na mo. Patay na Sa imong mga utang. Bikong pa mo ha. Ay, gani haram na good. Awa lagi na. Diskarte Bikong. Pikachu. Patay yung utang. Awa na. Wala yun. Wala yung pulso. Kung naayay mo kung biyahal ko na. Kung nakukulungan na naayay mo kung biyahal ko na. Isa naman ang amay ko kung saan yun. Kung walang bisoon kami ko. Kang! Di ko talagin ka, Kang! Walang bikong, Kang! Walang bikong! Kang! Tinuon ni ko.
Kung tinuod ko, dali ang lumahin. Kinsan mo na yung kauban kong... Kinsan mo yung kauban yung skaplag kong... Kung... Bukang mata kong... Bukang mata! Ikaw nila kayo mga! Kanil kayo! Pagkamakon mo! Nahala! Bayad utang! Hindi ka bayad! Muna na kayo! Bawal! Muna na kayo! Bawal! Bawal! Anak mo lang ang Wala may utang! utang dito! Wala ko utang! Wala yung utang! Ikaw na kayo mo namatay, Bikong! Bawal nila! Sige, wala ako! Bayad! May utang! Wala ko yung panglakan! Baka na! Peso ko! Alikan! Anak balikan ka! Unsa man mahimo ninyo anak itay. O patay gani na Bikong alag balaka. Ako gato anak paklimit. Mahal-mahal po yan ang krimit, sir. 50 mil. Ay na lang tingali, sir. Oy. Ayo ka balaka na ako daghan ko kwalta. Ako bahala anak bayad. Oh, sige, sir. Mutabang man jud ka. Sige, tagay mig 50 mil. Kaya mo lang yung krimit. Ika ko put kwalta na ika adto. Oo, sir. Ako na lang. Ita man ko put kwalta. Ako na lang, sir. Bugiro. Patukas banda. Atong patungan. Saan ko man bayad ani 20 ko? 30 lang ko. 20 lang. Gabaan ta. Sige Binting. Widlo dito kwalta. Hoy kinsa man kupot ninyo sa kwalta. Ako lang, sir. Ayaw lang ng mama. Sir, nako'y suggestion ba? Kay kapusa naman rong Bikong ato ni patukarag banda. Nako'y kailang na manukarag banda si Rami Rodriguez, taga-tiro. Tagpila man na banda Binting. Abala to na ay 20 mil. Binting oy. 30 ta na nga. Mandar man ako ganyo 20. 30 gina iyang bayad pero ang yung 20 parang ka-discount at G's pa. Ah, sige, sige, bayad ko anak. Sige, ato banda. Di ka magmahay may laki kina sa Ramir. May to Sikat na sikat. Where na yo? Kanina pa ako nag-aantay. Bakit ang tagal mo? Ito ba ang White na house? Oh, sige, ito na. Baby love! Baby short! I miss you! Lumian ni magpangulo, ay. Are you excited? Diyan na siya sanang. Ay, Sana, sir. mauna imo katuyab na imak. Baka niya ako iyam, sir. Niyong! O dyan yung Ano yung buntag? Maayo ko nung buntag. Sir, Berteng, mo din niya akong baby loves. Taga Korea. Ang ana ni, si Hubak. Ang apelido niya kon, Hubakon. mo na mo uyab sanang. May mo gipanghambog na ko. Sino mo? Muram nagsigay. Sigay. Kag chuy ani? Lami kay pamulo. Ihuyab tanang ba. Cute kayo. Oh, cute tayo ni si Roy. Gwapo kay ni. Hala, kamo na ipakuyog eh. At tupad ko, at tuwag ito na ko banda. Ay, asa imo hilir? Nadala mo? Nas bagahe! Sige, dito magtugay diri kay mahubak ni sa ulma. Dito na dyan. Si Bikong magpatay-patay, mumilatay usap si Bikang, aron maimpas ang ilang utang. Ang insik ilang iapit, igamit ilang kaapit, imbis mo bayad sa utang, ilang noon pininditunan. Ang insik nagtagot-got sa pita kasi yami koot. Ang insik walay mahimo
Kang, ubay-ubay ng limos dia. Kung anong imo man yung gibuhat ko, uy, gapakauwa ka man ang taon eh. Si Bia ang atog uli. Tungod ani imong gibuhat. Kung sabi ako ang ingon adto. Ay, saba dia. Amartan nga. Ay, murtan mo ka. Ubay-ubay ng limos dia. Ubay mo ka rin. Taplian ng blue ha. Ibili na lang si Chiyo. Ay, padulas mama. Pati kami mong idaw. Mag-condolence kay mama. Pila may gihatag ato. Bura matugumot mo. Kilom daw eh. Iya ang kadyabi ko. Piso ra uy. Nakatimaan kas naong ato. Ay, ito pa ka na. Condolence ha. Oo. Okay, so ni. Ilang din tayo mong hatag tayo? 500 ba? Oh. Balikan na lang sukli, balikan lang sukli. Ha? Sige, sige. Ano? Nya ka to. Pila man to. Bura man to gangguwang na. Usa ka libo. May pagsukli. Baliw no og gabae. Sino yung sukli? Ay, ito sukli ya. Ngika niya no. Di ba lalim diri? Siya diri oh. Natimoy. Wa siya mamatay. Juk-juk naman na dahil. Juk-juk ra. Juk-juk ra niya. Nag-abot dito ha. Kanang tudluan tika kung na naghantaw. Yakin laksad ka ha. Dili na. Patay pa. Wala uy. Wala may mamatay. Daddy? Wala. Wala matay daddy mo. Kanang naamang ko'y Bombay. Katong Bombay ba? Dili si Buyas. Bombay ba? Nangyari ba? Sa utang ni daddy ni mo. Unya. Kanang pagpaningil day. Nagpatay-patay. Nagjuk-juk kay ni daddy. Nagpatay-patay siya. Unya. Huwag na itaw ha. Ayaw dyan o. Ha? Ayaw dyan o. Kanang pasabot ha. Nilakilaksan ka ha. Ha? Bangkay ka ha. Piapir. Okay. Tara, kanang chili. Patay si daddy ha. Joke-joke naman ka ha. Joke lagi na. Pero ilag-ilag lang sad ka ha. Apil ka si joke ani ha. Ha? Okay, sinabot na ta. Apil usabi. Okay. Basta ha. Joke na. Joke lagi. Mo to ato sabot kani. Ibikong og sibikang namatay sa utang. Maayo kaayong mo ang yuk. Kung paning lang magtago-tago. Ikaw, yung anak ko. Na sila kalikay. Dili na. Tinao daddy. Dili oy. Joke ra ni. Dua-dua ba? Way bawo day. Kisgot ka bawd. Klaro dia ha. Imo lang minggi. Binuangan ha. Bia! Mahal, kiniya ka day. Wala sa bangka ni. Ramir. Kita tuh Ramir niya. Ako. Ay, kalimut ko dia ada reply story tadi alam mo. Saman. Ato na ning ihatagdaan ng buwan, bayad. Ining trust dapat dili. Oh. Ano? Uy, kagamay biya ani. Ayo, ako na nagtuan na ni puntak pun itaw ni. Akan sila, ano kan ni? Sa kaluoy lang.
puli ka ni paminito eh. Bisan lang gamay ba? Ah, dako na na. Nya, di ka. Ako sa gusto ni mo, ako nang kwaon. Piamin na nabi, ay nalawi. Sige, ano lang. Okay na. Oh, saman, tukar na Ay, sa paday. Tukar na. Kompleto naman ka mo. Wala pa mabot ang kaubang magdag simbal. Ako na lidaan ng simbal. Kaya dali itong iglulubong, dali itong ako na daan na. Nya, tagay ko na. Pahini ko. May pagbahin? Gamay rani? Kuan lang niyo. Ay, sige, sugod na. Tukar. Ikay simbal. Bi, Guys, tukar, marcha. Patay na! Bisbituhin ninyo! Ngano ka marchaman mo kinalik mo sa ugdaan eh? Daang naman ka, mami. Kaberting, wa ka kabadlong. Naong ni mo ay. manay mong giingon, Bilting. Hindi to eh. Kung saan gusto ninyo? Chacha? Tukal! Ponebre! Sabab yan ninyay! Pangaon mo. Popcorn mo. Kare. Popcorn na, ma'am. Ari. Ay, dili. Wag mo ilay, ma'am. Ari. Naaw. Burger, ma'am. Ah, yatis ra, burger mo dyan pili. Eh, araw, okay. Burger. Sanan? Oh, Allergy ra bing aning popcorn. Sanan, kani mo ihatag. naong sa allergy, be? Okay ni, okay ra ka ni. Pwede na ni. Asang manok ani, ma'am? Asang paris ani? Kan-o naman ni, way paris. Ang sir, una lang nagkaon sir ha. Wala pa man ang manok. Ano maabot? Ma'am, guwapa lagi ma'am. Oras Andrea Villantes. Sobroy! Wala tabi ang ubay. Di baya. Ayaw, kuloy. Bata pa ko, cool. Lami ang pagkaon eh.
Anong dawat man kani? Napay puso, isudan. Ang iyang biskwit, upas. Manani kasawa. Kao na lang taan. Ang sa puno? Upas? Kasi nagpalitan ni Ging. Ikaw? Kakristiana. Upas ko no. Ako ko no kilawan. Dili man. Diliwi gani. Naway sila ni day. Bawi ato. Hoy, kaon na mo diha unsay naa diha ha? Sige na mo panaway daghan na mong gidalit. Haw diha pa. Puso ko sudan. Ma'am, wala may drink nga pineapple? Hatag dito ko kasuso sa ganila ah. Oh. Mahina na ninyong unom. Uy, sino mo may pitsil? Sa kabaso ni kuwang ramanik. Kapoy biyag tayo hop. Kapoy bunal. Kareklamo do sa ninyo oy. Sige, timplahan ta mo. Nay, ngayo pa jud daghang kayong juice. Kung palit sa taglain. Oh, di pa chicharon no. Sus, puslan man. Pas laking bakbak. Ihayas mo hinampa ka. Kaon pa. Kuha. Saan lang ikaw? Yung mga banda. Mami, labong si Daddy. Dua-dua lang ina. Anak sama. Rubong-rubong na siya doon. Kamot mo ko. Ay, nanong gibuhat ni mo na. Naamong ng imong pamilya. Hoy! Sige, kaon! Togan! Togan! Pas gini utangannya.
Si Bikong og si Bikang namatay sa utang, maayo kaayong muhangyo kung paninglan magtago-tago o kung dili na sila kalikay. Si Bikong magpatay-patay, muminatay usab si Bikang aron maimpas ang ilang utang. Ang insik ilang giapit, gigamit ilang kaabtik, imbis mo bayad sa utang, ilang noon kininditunan. Ang insik nagbagot-bot sa pita kasiyami koot, ang insik wanay mahimo, nangutkot na lang sa ulo. Gigutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. Si Bikang pirting isuga, si Bikong iyang gikulata. Ang simot pirting hubaga, ang mata pirting laguma. Mihukom na lang si Bikong, na maghikog na lang siya. Apan unsang milagruha, dunay tao nga mitunga, nanguyab sa ilang mama, mihatag og daghang kwarta. Si Bikong og si Bikang labihan nilang lipaya, si Bikong og si Bikang natikongkong natikay ang. Gigutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. May naningil nga Bombay, si Bikong napatay-patay. Ang Bombay gikuyawan, nahadlok na pasaminlan. Ang Bombay piting hadloka, mihatag na lang o kwarta. Apan unsang milagruha, dunay tao nga mitunga, nanguyab sa ilang mama, mihatag og daghang kwarta. Si Bikong og si Bikang labihan nilang lipaya, si Bikong og si Bikang natikongkong natikay ang. Si Bikong og si Bikang namatay sa utang.